Sira Kapitulo 3. Mga katungdanan ngadto sa mga ginikanan. Mga kabataan, pamatia ako ang inyong amahan. Buhata ang akong isulti kaninyo ug mahilayo kamo sa kadautan. Kay ang mga amahan gihatagan sa Ginoo ug awtoridad ibabaw sa ilang mga anak ug ang mga anak gihatagan sa katungdanan sa pagtahod sa ilang mga inahan. Kung tahuro ninyo ang inyong amahan, makabayad kamo sa inyong mga sala. O kung inyong pasidunggan ang inyong inahan, nagtigom kamo og dakong bahandi. Kung tahuro ninyo ang inyong amahan, ang inyong kaugalingong mga anak maglipay usab kaninyo og ang Ginoo magpatalinghog sa inyong mga pag-ampo. Kung tahuro ninyo ang Ginoo, pinaagi sa pagpasidungog sa inyong amahan ug sa paglipay sa inyong inahan, magpuyo kamo ug taas nga kinabuhi. Tahura ang inyong mga ginikanan sama nga sila inyong mga agalon. Pasidunggi ang inyong amahan diha sa tanan ninyong buhaton ug isulti aron madawat ninyo ang iyang panalangin. Sa paghatag sa mga ginikanan sa ilang mga panalangin, naghatag silag kusog ngadto sa mga panimalay sa ilang mga anak, apan sa pagtunglo nila sa ilang mga anak, ilang giguba ang gisukaran niini. Ayaw gayud pangitag dungog alang sa imong kaugalingon, pinaagi sa pagpakaulaw sa imong amahan, kay wala kay dungog kun maulawan siya. Ang imong kaugalingong dungog nagikan sa pagtahod nga imong gipakita ngadto sa imong amahan. Kung ang mga anak dili magpasidungog sa ilang mga inahan, sila mismo maoy maulawan. Anak, atimana ang imong amahan inig katigulang na niya. Ayaw siya hatagig kaguol samtang buhi pa siya. Kaloy isiya bisan kon angu-anguhon na siya. Ayaw siya tamaya tungod lang kay ikaw malig-on og maayo paglawas. Ang Ginoo dili malimot sa mga kaayo nga imong gipakita ngadto sa imong amahan. Makatabang kini kanimo aron kabayran ang imong mga kasalanan. Kung anaa ka sa kalisdanan, ang Ginoo mahinumdom sa imong kaayo og mutabang kanimo. Ang imong mga sala mulanay sama sa yelo, diha sa mainit nga siga sa adlaw. Siya nga wala magtagad sa iyang amahan, nahisama sa nagpasipala sa Ginoo, og siya nga naghatag og kasuko sa iyang inahan, gitunglo sa Ginoo. Pagpaubos. Anak, pagpaubos diha sa tanan mong buhaton, og ang mga tawo malipay niini labaw pa kaysa mga gasa. Sa magkadako ikang tawo, kinahanglan nga labi kang magpaubos, unya ang Ginoo mahimuot kanimo. Ang gahom sa Ginoo dako, og ang mga mapaubsanon nagpasidungog kaniya. Ayaw sulayi pagsabot ang mga butang nga malisod ra kaayo alang kanimo, ug ayaw susiha ang mga butang nga dili makabot sa imong katakos sa paghibalo. Palandunga ang balaod nga gihatag kanimo. Dili kinahanglan nga mahibalo ka mahitungod sa mga butang nga wala ipadayag sa Ginoo. Busa ayaw paghuna-huna ni anang mga butanga. Sa pagkatinuod, ang gipakita kanimo dili naman gani matugkad sa salabutan sa tawo. Daghang mga tawo nga nahisalaag tungod sa ilang kaugalingong mga pangagpas. Ang ilang sayop nga huna-huna nakagubot sa ilang mga panghukom.
Ang kagahig ulo sa katapusan magdala kanimo ngadto sa kagubot. Kung magpuyo ka diha sa peligro, kini maoy makapatay kanimo. Ang tawo nga gahig ulo mabugatan sa daghang mga problema. Ang mga makasasala nagpadayon pagdugang sa ilang mga sala. Walay kahupayan ang kasakit sa mga tawo nga mapahitason. Ang kadautan migamot na diha kanila. Ang maalamon nga mga tawo makakaton gikan sa mga sanglitanan ug mga pasumbingay. Mamati sila pag-ayo kay buot man silang makakaton. Ang paghatag ngadto sa mga kabos. Ang paghatag ngadto sa kabos makahulip sa sala. Maingon nga ang tubig makapalong sa usa ka nagdilaab nga kalayo. Bisan kinsa nga magtagad sa uban, pinaagi sa mga buhat sa kaluoy, naghuna-huna sa umaabot, kay makakaplag siyag hinabang kung moabot kaniya ang malisod ng mga panahon.